Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yan na, anak. Tatay Dad? May mga kailag ka ba din sa jail, Dad? Muhangyo ko diri nila, Greg niya. Ipagawas ka aron na matarong ang atong istorya. Dagang salamat, Sir Leon. Dini una mo ha. Dali, Jonas, dali. Sige na. Alis sa Miss Daddy. Tana, Dad. Ingon ba, ana? Ingon, ana, Jonas. Dili ka mailhan. Kinahanglang ipakita ni mong nga concerned ka kaayo sa kahimtang nila ni Yena. Greg, gawas na diya. Pagawasun ka. Tay. Guard. Tatay Craig! Yan na. Karon nagdakas na ginako. Wa na rihas na nag-uwang na to, anak. Tatay ko! Sundo na to ang gwardiya, Greg. Dali, yan na. Ay, mo din si Leon of Jonas. Nakisulti ko na sa warden. Tara, Sir Leon, ah. Greg. Sir, kailan ko rana niyo. Thank you, Tikoy, thank you. Sa kalingkod, Jonas. Tupad ko ni mo, Dad. Unsa ka to, Greg? Ugba na ang schedule nga dadod ako sa munting lupa. 15 mi kabuok. Oh, Mama Mary. Naibuong ko, anida. Mura man sila nagdali. Kinig yung balaod na to usahay gamiton sa nakapabor aron mapahimuslan. Pero maulagi, unsa may mahimo na to? Ako, Greg, naibahugin mo, Tikoy. Mutabang manggani itag mga tao, way labot na ko. Nganha pa ka ninyo? Nganha pa ka nimo, Greg? Naibaw na mo. Igsuon ay akong pag-ila ninyo. So, Pag binuotan ko na anak, pag binuotan nila ni Sir Leon, magkalagyan na ganda. Layo na yung kayo, anak. Sir Leon, maayo ng pagkabutang ni Yena, Greg. So ako nang ikaingon, nabaguhan lang siya. Pero ngadto-ngadto niya, maanad na siya. Pero basta ayaw ka balaki ang imong anak. Giisip na ko siyang kaugalingon yung anak. Jonas, Dad, sultihi si Manoy Greg nimo. Noy Greg. Pinanggan ako siya na. Uhaw ko gigsuon. Uhaw ko igsuon. Ako rang usa. Pasalamat kay kong daddy ug labaw nimo, Manoy Greg. Kay may igsuon ako. Promise na ko nimo ni Greg. Ilon gid na akong igsuon ug manghod si Yena. Ipasalig na ko nimo. Way daotang may tabo ni Yena. Ako siyang labanan sa mga tao nga mupasakit niya. Promise na ko na nimo, Manoy Greg. Sir Leon, Ngano, Greg? mura naman igdakong tao manultis Jonas. Mao. Dako naman kong tao. Ulit tao naman ko.
Makasabot naman ko, Noy Greg. Labi na sa inyong kahimtang niya na nga, magkalagyo mo. Nag-uulsag ko nga magunahuna. Salamat, Jonas, ha? Nagkasabot mi si Jonas. Samtang dili pating pauli sa mga bisita, Greg. Anhel ang una minimo. Ayaw na lang, sir. Naikog ko ninyo. Basig doon na pamila ang lakon. Ani lang mi, Noy Greg. Aron, ikauban ka niya na. Basin maiban-ibanan ang gibati niyang kaguol. Sugyot ka na ni Jonas. Utdo na mo ang oras din hinimo. Hantod, papaulion naming mga bisita. Salamat, Jonas. Salamat, ha? Malipayon kay Sheena, sir. Di gyud mo buwag siya man. Nagsigig huot akong drugan nga. Nagtanaw sa amahan og anak ti ko'y. Pila na lang ka oras. Manggawas ng mga bisita og magkabuwag na sila. Apan, pilar man ang duwag tuig ti ko'y. Kung magbinutan sab siya sa sod, basin dili niya matiwas ang sentensya ug pagawason siya. Hinaot mo ta, sir. Tanawar ko si Jonas, sir. Nausap ka nunay doon ni Yena, tanawa. Tinuod yun nga, uhaw kay siya igsuon, sir. Ato na ko, tay. Sige. Maggawas ang manak. Ayaw kalimot, ha? Pag binuutan yun nila ni Sir Leon. Hinumdumi ka nun ay dako kayo kung utang kabubuto ni Sir Leon. Ay noon buutan ka man yan, ha? Apan ingnon ko gihapon ikaw. Pag binuutan. Ato na ko, tay. Sige. Sige yan, ha? Ayo ha. Paabot kit ko nimo ha. Hutod ka kit nako ha. Ulagi. Greg, Sige, Sir Leon. Greg, Bisa tuod, gipangga siya na nila ni Sir Leon na pan. o Greg, ikaw bala ka. Kanunay kung patayan mo ka na. Jonas, Noy Greg, inig gawas ako. Ulitaw kinagido diha. Isalit sa mako ni mo siya na, Dong Jonas. o Noy Greg, daghang salamat. Salamat sab sa imong kayo sa akong anak, Dong Jonas. Sa lang, makagawasan man gihapon ko. Duhan mo nga akong alagaran. Ang imong amahan, ug ikaw, Dong Jonas. Paabot mismo yung pagawas, Noy Greg. Paabot ako ninyo, Dong Jonas. Yan na. Yan na, nak. Maghuwat ko nimo, tay. Magpaabot ko nimo, tatay ko. Maharta kayo ka, nak. Luwas ka sa imong pagkabutang. Tungod kay naakan ako isalig sa mga tao nga nagpangga sa nato. Sige, paggawaso na mga bisita, anak. Gawasan mo. Tanagi na, dali na. Ato na mi, Noy Greg. Sige, Jonas, og salamat. Ato na mi, tay, Greg. Greg. Paabot minimo, ha? Sir Leon, Tikoy, Paabot minimo bay. yan na! Tatay Greg. Yan na! Tatay Greg. Yan na, nak! Makaagwanta ka ako. Layo na kaayo si Tatay Greg. Maanat na tingali ko. Mag-ilis ko. Murag mitingog ang doorknob sa pultahan. Murag ang sayawi ang pultahan aning kwarto.
Niliso ang senadora. Oh. Naapli ang pultahan bisan akong kitrangkahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!